Ako may maipit aning kalakihan ni ani ay. Ay, may pagmauli lang ka sa inyo ha. Ay pa. Wala pa, puli na. Yatod pati ka. Sige, puli na, puli. Puli. Ako, amin mo kao, nagbataa, agay. Okay. Mangga man. Oh no. Di na. Dalwan ba ta? Punta. Asa to? Ko yung na to. Nawala lagi ka na tayong suon na to. Na. Asa naman to? Nagdala mo itong cellphone na to sa layang tawag. Dali ka na, bugbo dahil mo mga iso, pwede isuga. Tuloy mo kayo na rin ikaw. Okay ko itong pagkaon. O na saging. Ilaw mo rin. Okay, tawagan ako. Tawagan ako yung mga iso, pangsong di ka. So na to. Naglibog yung ko asa sinawa. Nawala naman ka Ikaw lagi ron. Ron. Lah, tinawag. Tinawag, ikaw tumag ni. Ikaw lang tumag, ikaw bilang story niya. Ikaw lang. Lagi ako. Hello. Hello? Lah, Dati rin yung mag-isoon, ako nang ipakuan, patubos ni mo. ikidnap siya. Ha? Ikidnap. Ikidnap? Kita mo na. Kita nang... Lah, katong lalaking nimbangga na to ba? Ito? Ato siya. Ako na ron. Tahan ko nga, ipatubos na ako ni. Hindi mo igsoon. Sa ingon. Ipatubos daw niya, patubos. Patubos? Ay, kanaon sa nani. 3 days later. Igutom naman ko ani, oy. Bebe, tapa may pagkaon pa. Patablin. Tapa may pagkaon, Dre. Oh, wala man na yung ulo na itong ref. Imo gihuro itong kaon. Ha? Wala. Pagkatakuha sa ni mo kaon, tawagan ko yung igsoon. Asam na ko silpo na butang. Adra. Tawagan ka to, be. Kaugas to. Taas daw, for sure. Katuit. Gikuha. Ang wala ba itong kaon? Awa. Chillax kita. Sige, ay wala tayong problema dire. Uy, nanawag. Muna na nawag. Nawag ka baga? Wag na to. Baga. Ilawag ka sa man eh. Ah. Ra, ba't Ang nangidap. imo na pa, tubos? Patubusan niya. Uy, sabi mo tubos na bahala. Ikuha ba ito na nimo? Problema na nimo. Di nyo tobson ninyo igsoon. Paita sa daan na agad. Inyo man ang igsoon. Ako ikaw, dili ko na nakatobson sa inyo igsoon. Ay, kung Nasakto. problema. Ay, may problema na. Imuha na. Bahala na. Di na may mukha na. Kidnap na nimo. Bahala ka. Oh, kuha na yung igsoon dire. Nakuha pagkaon na niyo, gihurot ang pagkaon sa kong refon. Yate sa niyo yung igsoon rin. Pag nakuha pagkaon na ni. Di na ako magpabayad ng 10 million na ni. Oh, dahil di na ni mo pabayran. Ako na ni mo di pabayran na. Imuha na na. Di, pabayaran? Di na niya pabayaran. Yatag na niya. Imuha na daw na. Palunga. Palungan tani oy. Ako may maipit aning kalakihan ni ani ay. Ay, may pagmauli lang ka sa inyo ha. Ay pa. Wala pa, puli na. Yatod pati ka. Sige, puli na, puli. Ako, amin mo kao, nagbataa, agay.